kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaniyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapakaton sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpahalo na nakamustag-stag sa niyo ka mga lingkuranan o bano substag sa niyo ka mga registrits aron sa ingon ni ana. Mo inyong magamit sa pagtuon sa mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mapagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa sibihan sa Kabusis Power Radio sa Villanueva sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa Kidapawan mabati kini sa Ronda FM sa oras sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Ug sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati ang programa magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. Sa Radyo Ultra mabati usab ang programa sa alas 10 sa buntag mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon matag adlawng Domingo. O sa Teleradyo RPN DXQ mabati usab ang programa magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O mabati usab kana sa adlaw nga Martes o masubli usab ang nga paminawan kana sa adlaw nga Huwebes. O ang programa sa PBCM niabot na sa 29 ka mga radio station din na ang programa sa PBCM diri sa Mindanao o sa Visayas. O ninihigyon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Mga higala, kumusta? Kini sa inyong alagad sa kahanginan, Brother Richard Impidan nga makiguban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may makapatod kanato ngadto sa kalawasan. Ug ihatag upaw kamo sa mga kaubang kong ministro. Kumusta mga kaigalan mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo magiguban sa pagtuon sa mga tuoran aron ang pinatudya kaninyo. Aron dito sa paglala ihatag pa kamo sa kauban pang mga ministro. Kumusta sa ninyo mga kaigalan ng kaigsuunan? Pinasabi niyong alaga sa kahanginan, Brother Robert J. Maturan Pidan. Ug ako usab nga makiguban kaninyo nilingkat na aron sa pagtuon o pagtutod kaninyo sa kamatuoran. Ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta ka mga kaigalan ng kaigsuunan? May gabi kanyang tanan kini yung alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Junrin Malinaw. Usa sa makiguban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga pinasikad sa Biblia. Ug sa dipaglang ihatag kamo sa pagka-ministro. Kumusta sa kong magigilano kay Sunan kani sa mga lagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, ni sa magiguban kinyong ginuntak na alang sa pagdamat sa kamatuoran. Ug karon pa ila kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kigsunan kini sab si Brother Romira Macamos mayayon sa karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadamat kanato ngadto sa kaluwasan. Karon magpaila pa ang isa pagka-ministro. Kumusta mga igalan o igsunan kinyong lagad sa kahanginan, Evangelista Brother Distril Macarayo nga moy usa nga makiguban itak na aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tin. Ninigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan. Ang kabahin mahitungod sa lakaw sa panahon o sa kalibutan. Tungod kay nakapaka-importante para sa tao kung asa karon makaplagan sa tao ang matuod nga pagpangalagan. Din ang pagpangalagad nato mosangko ngadto sa kaluwasan ngunana nga sistema. Tungod kay kung atong lantawon karon bisan pa sa YouTube o sa Facebook, sa television o sa radio station nga mabatian nato ang mga balita makapanglimbawt sa balhibo o ingon man ang mga nakita nato kung lantaw nato og atong hunahunaon kung kita ba sa ilang dapit di nahimutang kita sa ilang nasod din atoa kita dili lalim ang atong bation ug ang atong masinati nga kalisod ug ingon man sa dili na ta makahimo sa at makapurma sa atong inadlaw nga mga gimbuhaton tungod kay grabe samtang kung lantaw na to sa YouTube bisan pa sa maglantaw ta sa balita sa telebisyon makita na to ang sistema bisan pa diha sa katong sa tuig na kapin ang sa Ukraine o sa Russia plus ang hitabo pa pod sa Hamas o sa Israel o makita na to og unsay resulta sa kagubot ingon ana nga sistema pero kana mga pasiuna lamang kana nga atong makita og atong mahuna-huna din gikinahanglan gyud nato ang Dios sa atong kaugalingon ug sa atong kinabuhi uban sa atong pamilya tungod kay musugot ang tawog sa dili muatubang gyud ang tao nianang giingon nga gitagna na sa Biblia nga giingon nga katapusan
Unsay nakasulat sa Biblia, Brad Israel, silbing pasiuna sa sitas nga atong pagabasahon. Niya Brad makarayo atong basahon nga dunay panagna dinhi nga hapit nang mahitabo ang mga panagna diha sa Biblia. Niya atong basahon diri sa Ampulong sa Dios sa Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3 gingon. Mulahan ang nagabasa og nagapaminaw nini nga sulat. Kung tumanon nila ang nahisulat dinhi kay ang tagna, ang panagna dinhi hapit nang mahitabo. Busa dunay mga giingon sa Biblia, bulahan ang nagapatalinghog sa mga gibasa. O ingon man ang nagapaminaw. Oo. Unya bulahan sab ang nagabasa. Unya sa nakasulat sa balaang kasulatan kay ang naisulat diri nga panagna hapit na nga mahitabo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Dunay mga panagna, dunay mga tagna nga gisulat nga hapit na mahitabo. Sa mga panagna nga nakasulat sa Biblia, labi nag maghisgota parte sa dagan sa panahon o sa sangkuan sa kalibutan diin kita nagpuyo. Walay mga gitagna nga mahitabo sa kalibutan nga dili matuman kung dili ang tanan gyud matuman gyud ang tanan. Ang atong Ginoo Kristo mismo mo ay nagsulti ni ana. Unsay prueba ni ana, Brad Richard? Atong pagkaprubahan, Brad Makarayo, din sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 18, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo, samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa ka langkat kudlit o usa ka tulpok, niini hangtod ang tanan matuman. Walay pagasayloan. Gikudlit man ang panagna diya sa Biblia. Gibutangan man og tulpok diya sa Biblia. Ang tulpok nga gipasabot mao kana ang gikudlit diya sa balaang kasulatan. Ang giingon sa pinadag sa Gipadayag 1:3, hapit na mahitabo ug hapit na matuman. Ingon ana nga sistema. Kung unsa ang usa sa gisulat sa Biblia nga walay pagasayloan ug dili kana mapakyas kun dili kana gayod matuman, kay matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit, nitulpok hangtod ang tanan matuman. Sa gibutangan ug sa gibutang nga tulpok, diin diha rakutob ang gikudlit nga kana mahitabo nga mahitabo. Munay giingon, mukuha ta og unsa ang usa sa atong dulngan dinhi sa kalibutan nga atong gipuyan. Gisulat na sa Biblia nga ang tibuok kalibutan, tibuok ha? Tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba ni anak Brad Makarayo atong basahon dinhi sa nagsulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 9. Karon nahibalon na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa kababa masapungan o aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa, ang tibuok nga kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Mao na dayon ang giingon sa Biblia nga matarong og dautan mailalom sa paghukom sa Dios. Wala nagpasabot nga nagbuhat kag pagkamatarong, nagbuhat ka og pagpakasala. Ang matarong exempted na tungod kay ania ra gyapon tas kalibutan nagpuyo. Matarong man og dautan moatubang gyud sa paghukom sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa nakasulat sa 3:17 sa Ecclesiastes giingon, ako miingon sulod sa akong kasing-kasing, ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan, kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Dunay katuyuan, panahon sa tagsa-tagsa katuyo ug panahon sa tagsa-tagsa kabuhat. Ang tagsa-tagsa kabuhat diin na ay panahon diin ang buhat ipailalom na sa paghukom sa Dios. Ug dunay panahon sa katuyuan, din ang katuyuan sa Dios, hukman ang tibuok kalibutan, matarong man ug dautan. Sa paghukom sa Dios, walay si bisan kinsang tao nga makatago aron ka makalikay sa paghukom sa Dios. Bisan pag mukatkat pa didto sa bukid,
Bisan pag magbuhat makag underground, magbangag ka, munay giingon, mailalom gyud gihapon ka sa paghukom sa Dios. Bisan pag mutago ka sa ilawom sa dagat, ipailalom gyud gihapon ka sa paghukom sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo, ito lang basahon ang nakasulat sa Amos Kapitulo 9, versikulo 4. Ubisan pa sila maadto sa pagkabidihag sa atubangan sa ilang mga kaaway dito, suguon ko ang espada o pili mo o patay kanila. Kung itutok ko kanila ang akong mga mata alang sa kadautan o dili alang sa kaayuhan. Sa gibasa mo sa nakasulat sa Amos Kapitulo 9, ang gibasa mo, o versikulo 4, ang gibasa nimo sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ipaibabaw sa versikulo 2 hangtod sa versikulo 3, Brad Jiggy. Bisan pa sila magakalot ngadto sa Sheol gikan dito, kuhaon ko sila alang. Kuhaon ko sila sa akong kamot, o bisan pa sila magkatkat ngadto sa langit gikan dito, yuron ko sila. Bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon dito sa kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila o kuhaon ko sila gikan dito. Umbisan pa sila taguan gikan sa akong pagtanaw, sila ilalom sa dagat dito. Suguon ko ang akong tagiwalo o siya magapakat. Tinaw sa gibasa nga bisan pag magkalot dito Seol, kuhaon sila sa kamot sa Dios. Bisan pag mukatkat sila ngadto sa langit, gikan dito yudyuron ko sila. Bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon. Sa versikulo 4, bisan pa sila mukatkat ngadto sa langit. Ang nakasulat sa balaang kasulatan nga bisan sama na ba nga dunay magkasakyan ninyo mulalin dito pahingon sa laing planeta. Munay giingon nga ang laraw na daan sa Dios ang katuyuan, munay giingon yudyuron gyapon sila sa Dios. Kwaon gyapon sila. Bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon didto sa kamingawan o kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila ug kuhaon sila gikan didto. Bisan pa sila taguon sa pagtan-aw sa Dios. Bisan pa sa ilalom sa dagat, didto suguon sa Dios ang tagiwalo ug siya magapaa kanila. Gipakita lang sa balaang kasulatan nga bisan asa padagan ang tao pag-abot nga ipailalom na sa Dios ang kalibutan sa paghukom, walay kaikiyasan ang tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mukuha tag usa sa mga ehemplo nga gipakanaog sa Dios ang iyang hukom. Nahitabo na ba na? Dunay una nga nahitabo, pero duna pagilaing palaabuton nga mahitabo nga kini angay pangandamanan sa tao. Tungod kay ang una nga paghukom sa Dios, nga walay kaikiyasan ang tao ni adtong panahona. Din gituman niya. Dunay gihimo pong kasangkapan ang Dios sa unang panahon. Din unsaon niya pagluwas ang iyang kaugalingon, kauban sa iyang pamilya, ug sa mga tao nga mutuo ni adtong panahona. Din giwali ang tuyo sa Dios nga ang tao makalikay ni adtong paghukom nga ipakanaog sa Dios dinhi sa kalibutan. Hukom kadto sa tanan nga dunay gininhawa dili sa ibabaw sa naong sayuta. Nga katong hukuma wala makaikiyas ang mga tao ni adto nga napailalom sa paghukom. Diin wala sila maapil sa gihatag sa Dios nga kaluwasan ni adtong panahona. Mukuha ta o usa sa mga ehemplo, Brad Junrel. Tanawon ta sa Biblia kung unsa o asa ang usa sa mga hukom nga gipailalom sa Dios dinhi sa tibuok kalibutan, gipailalom ang kalibutan sa hukom sa Dios ug duna siya'y mga gihatag nga pamaagi para sa kaluwasan sa tao. Asa ang kakuhaan nato og ehemplo? Ato lang basahon dire Brad Macarayo sa Hebrewanon Kapitulo 11 versikulo 7. Tungod sa pagtuo si Noe sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita nitagad sa pasidaan og iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas
sa iyang panimalay tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang kalibutan, matod pa sa nabasa nato sa Biblia, ang kalibutan, gihukman sa silot. Kinsay naghukom? Ang Dios sa atong nabasa sa Biblia. Dunay gipakanaog sa Dios nga hukom nga silot sa kalibutan, og duna po'y tao nga iyang gipasidan-an sa mahitabo nga wala pa makita sa kalibutan, sukad nga gibuhat ang kalibutan sa nabasa nato sa balaang kasulatan. Ug ang usa sa tao nga may pagtuo sa Dios mao si Noe. Gipasidan-an siya nga mao ni may tabo sa kalibutan, ang kalibutan ipailalom sa hukom sa silot sa Dios. Gitagaag instruksyon si Noe. Unsay instruksyon na gihatag sa Dios kaniya para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang panimalay, ang iyang pamilya? Gipabuhat siya og arka sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Matagbuhat sa Dios, matag pakanaog sa Dios sa silot o hukom dinhi sa kalibutan. May tao nga iyang instruksyonan, may mga tao nga iyang instruksyonan. Unsay pamaagi para nga ang tao maluwas. Muning gikuha nato og sampol tungod kay dili nagpasabot nga niadto ra kutob sa panahon ni Noe nga ang kalibutan na ilalom sa paghukom og sa hukom walay kadaganan ang tao. Ngano nga walay kadaganan? Sa nabasa nato ang gipabuhat arka para pagluwas sa iyang pamilya. Ay lisod pod og ang arka anha nimo na pa lutaw-lutaw dis yuta adto ginas tubig. May plano gyud ang Dios unsaon nga ang tao di makaikyas niadtong panahon na. Pero unsay gibuhat ni Noe? Dili kay sa iya lang kaugalingon og sa iyang pamilya ang gitinguha sa Dios nga maluwas, kundili si Noe gipahimutang sa Dios nga siya dunay buluhaton gawas nga magbuhat sa arka. Ipagbuhat pa pud siya sa misyon nga ipawali ang pagkamatarong og ang kaluwasan nga mao ang arka. Unsay prueba ni ana Bradjan? Ato ro mga basahon diri Brad Macarayo sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kalagi sa Dios bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diha nga gilunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, giluwas sa Dios, gipalunupan sa Dios ang karaang kalibutan. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia nga gibasa sa kauban nga ministro. Wala kaloy giingon kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, lunop di ay ang tagamtam sa Dios niadtong panahona nga silot sa mga ania dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Og ang kaluwasan nga gihatag sa Dios mao kadtong arka diin gipabuhat si Noe. Og niadtong panahona nagwali si Noe nga ang kaluwasan arka uban sa pag-auhag niya sa mga tao nga magbuhat sa pagkamatarong. Ug niadtong panahona samtang gibuhat ang arka sige pogwali si Noe pahibalo sa mga tao kay kun doon na pay radio station sa unang panahon nisulod na tos Noe sa radio station. Kun doon na pay Facebook og doon na pay YouTube niadtong unang panahon makita na natos Noe nga nagwali og ang iyang pag-esplikar bahin sa lunop. Pero kay wala pa may YouTube niadtong panahon na wala pay Facebook, wala pa po'y radio station, labang walay telebisyon. Ang ato mao na lang yun nga mabasa nato ang balaang kasulatan. Unsay gibuhat ni Noe, nagwali siya sa pagkamatarong, buti pasabot, ipagmatarong ang tao. Mo'y gusto sa Dios. Og ang kaluwasan arka para nga
maluwas kita anang lunop nga mao ang silot nga ihukom sa Dios diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Wa sila motuo. Ug tungod sa pagkawalay pagtuo nila, maora po'y hinungdan nga nang lutaw sila. Wa gyud maluwas ni adtong panahon na. Unsay pruiba ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Richard. Ato ka ng pag-aprobahan, Brad Makarayo, din sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 20, ginaingon sa pagpahayag. Nga kaniadto wala man nagpanuo na diha na sa mga adlaw ni Noe o nagpailob sa Dios ang nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 katawo ang naluwas latas sa tubig. Sa gibasa sa nakasulat sa Biblia gingon nga kaniadto wala man nagpanuo na mo na ni sa diha nga sa mga adlaw ni Noe, kawagin mo to ang mga tao, ang pailob sa Dios, napagipailob ang Dios, nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka, wa pa mahuman nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 katao ang naluwas latas sa tubig. Unsay naingnan nganong sa record sa Biblia 8 lang katao naluwas. Kay ang gisulat wala mo tuo. Unsay wa tuohe ang awhag magbuhat sa pagkamatarong. Unsa pagyod ang kaluwasan arka samtang gibuhat. Ang Dios nga naghatag instruksyon mao ang Dios nga gialagaran ni Noe. Wala pa matao nga atong Ginoong Kristo ana. Labang wala pa nagpanghimatod ang PBCM ana sa dapit sa Espiritu Santo. Muna'y nabasa sa nakasulat sa Biblia. Unsay usa sa naingnan? Wa mo tuo. Unang wa tuohi, tuo nga ang kalibutan mailalom sa hukom nga mao ang lunop o ang kaluwasan arka. Kay ang giingon ganiya sa Hebrehanon 11:7, wa pa makita, wa pa magud sila kakita god. Niadtong siluta, mo na wa mo tuo. Unya sa dihang walihan ni Noe nga magbuhat sa pagkamatarong, di mo tuo. Si Noe nga nagtuo sa Dios, nidawat sa instruksyon ang kaluwasan arka gibuhat. Gibuhat niya ang responsibilidad. Isip siya magwawali, agituman niyang pagwali. Pag-abot sa lunop, dito na nga gisaplid na niya iyang pailob. Pagsaplid, tuwa na ang tubig, nibuhagay na sa ibabaw sa naong sa yuta, hangtod na puno ang yuta. Natuman ang naa sa Amos. Nagibasa 9:3 ug 4 kagadiha. Bisan pag mukatkat sila, gikan sa 2 hangtod 4. Bisan pag mukatkat sila ngadto sa taas. Bisan pag magkalot sila, wa gihapon sila'y kapaingnan. Sa ato pa way kadaganan ni atong panahon na. Unsay usa sa naingnan? Way pagtuo. Ikaduha, di mutuman sa pagbuhat sa pagkamatarong. Mismo ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan o nagsulti na, naghulagway, nagunsay hinungdan ngano nga sila wa maluwas. Tungod kay ang ilang kaugalingon gitumong sa material nila nga panginabuhi. Unsa pa sa ilang kalipay. Bisan pa ang ilang kalipay nga gitagbaw ilang kaugalingon, supak na sa kagustuhan sa Dios. Supak na sa kasuguan sa Dios. Unsay prueba ni ana kung basahon nato ang Biblia, Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Makaray? Basahan na ito nakasulat sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 36, tapos tangad ko sa 39. Ingon ka na sa pagpahayag. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Mayon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao usab niya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga niadtong mga adlawa, sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon, nag-inom, na nagpangasawa o na nagpamana. Hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Og sila wala kasayuran ining hantod sa pag-abot sa lunop o gianod silang tanan. Maingon man usab ni ini ang pag-abot niya sa anak sa tao. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang usa sa mga hinungdan gihulagway na sa atong Ginoong Kristo. Maingon nga niadtong mga adlawa, o na, sa wala pang lunop. Unsay giingon sa atong Ginoong Kristo? Sila na nagpangaon
og na nag-inom, na nagpangasawa o na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Way kasayuran sila hangtod sa pag-abot sa lunog, gipang-anod sila. Sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia unsay hinungdan, wa mutuo ang mga tao. Unsay gibuhat nun nila, atoa. Giinom ang mga gidili sa Dios, gikaon ang ginadili sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mukha tag sampol usa. Unsay usa sa mga sugo sa Dios sa unang panahon. Kung unsay usa sa mga sugo sa Dios sa unang panahon nga giingon nga gilatid sa nakasulat sa balaang kasulatan niya. 11:7 ang baboy kay kini maoy kay may kuko nga pikas ug may sa Levitico 11:7 ug 8 ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini mahugaw kini alang kaninyo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia gikuha na tong sampol ni nga dunay mga gidili ang Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa pay gibuhat sa uban? Bisan pag gidili, bisag bawal lang nga mga kanunon halakaon, bisag unsay kuan na mga patuyang. Bisag unsa na may gidili sa Dios nga ilimnon agiinom. Nabay usa sa mga gi-record sa Biblia nga mga ilimnon nga makapahitong pawak sa tao ngadtos kalaglagan. Sa Isaiah 5:22 alaot ni adtong makusog nga mo inom sa bino ug mga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. 11 alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila mga hubog sa maisog nga ilimnon. Alaot ni adtong managtukaw sa tibuok kagabion hangtod sila manginit sa bino. Munay resulta sa nahitabo gipang-anod sila tanan. Labon kay sinuwi nagwali kanunay sa pagkamatarong ni adtong panahon na. Pero ang mga tao haguka, wala sila mutuo. Ang resulta maoray na ingnan nga wa sila'y kadaganan pag abot sa luno. Hunahuna gani. Ang uban gani nga masapon gani sa mga baha. Atoa nga lumos. Unsa nakaha nga wala giyuta nga nahabilin nga makita nato diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Gawas lang sa abuhan ni Noe. Gawas lang sa abuhan ni Noe nga gibutang dito sa arka aron makaluto si Noe. Pero sa yuta nga imong pangitaon kay aron dito kamutongtong sa record sa Biblia walay mamala nga yuta nga makita niadtong panahon na asa kadagan. Asa kadagan niadtong panahon na. Munay atong maaninaw nga ang giingon sa Amos 9:4 walay kaikyasan ang tao nahitabo na naanay pasiuna pero dili lang moingon ta karon sa una nahitabo naman na unya nga numang mangusog man mo nga mga ministro sa PBC sa pagpanghimatuod sa pagkakaron muni giingon walay pagtulunan karon nga wala nagpanghimatuod bahin sa kaluwasan. Ang tanan nagpanghimatuod bahin sa kaluwasan. Ngano? Tungod kay do na pay panaabuton gawas ni adtong hukom nga silot sa Dios diri sa kalibutan nga way kaikyasan ang tao pinaagig tubig naa pagilain pa nga wala papud mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Daan naman tong giingon sa Hebrehanon 11:7 nga wala pa makita sukad sa pagkatukod sa kalibutan tong gipalunupan ang kalibutan. Naa pagigisultis atong Ginoong Kristo. Hunahunaa. Hunahunaa. Humana ang lunop usa pa ditungha ang atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan. Sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo, naisgutan na pud niya nga duna na po'y dakong kasakitan nga palaabuton ang tao dili kay kutob ra dito sa lunop. Naa na po'y pangandamanan ang tao nga mauni paningkamutan sa tao nga magbuhat sa pagkamataro nga dili magbuhat sa mas gibuhat sa mga tao nga mapatuyangon sa panahon ni Noe. Naghubog-hubog. Unsa pay gibuhat, nagkaon sa mga ginadili. Nagsayaw sila. Na nagpangaon sila, na nagpanginom, na naghudyaka sila tanan, naglipay sila.
pero loyoan ng tanan, gianam-anam sa Dios, pagtimaan sila, ngalaglagon sila. Niadtong panahona. Asa ang prueba ni anak Brad Romy nga naa pagidakong kasakitan. Ang prueba niya na Brad Makarayo din niya itong pagbasahon sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 21. Kayo niya mabut ang dakong kasakitan, ngang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, hangtod karon o dili na mahitabo pa. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang atong Ginoong Kristo mismo may nagsulti ana, may dakong kasakitan. Kanang dakong kasakitan, mauna po na nga duna na po'y atubangon ang tao human sa lunob. Tanawa ang tenor sa sinultihan sa atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo, muabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Di nagid po nilunop ni dakong kasakitan. Og ni anang panahona, niya atong panahon sa lunop, di man kay maapektahan ang isda kay na buhi man as tubig. Pero kini karon dakong kasakitan, munay pinakakuyaw kay ultimo pangaan na buhi diya sa ilawom sa katubigan, apektado pa aning paglaglag sa Dios nga dakong kasakitan. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael? Niyang prueba niya na Brad Makarayo, diri sa pulong sa Dios sa Sifanya Kapitulo 1, versikulo 2, lapos tangadto sa 3 gingon sa pagpahayag. Mingon ang Ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanan nga naa sa kalibutan, ang mga tao, ang mga mananap, apil ang mga langgam, ug mga isda. Laglagon ko ang mga butang nga nagtukmod sa mga tao sa pagpakasala, ingon man ang mga makasasala, puuhon ko, gayod ang tanan ng mga tao sa kalibutan, ang Ginoo ang nagaingon niini. Laglagon puuhon sa Dios ang tao sa nabasa sa Biblia. Apil ang mga mananap naglupad ug nagkamang sa yuta. Apil ang mga isda. Tanawa gani ang sistema, di nagid po nilunok. Apektado na ang mga isda nini inig-abot aning panahona sa nabasa nato sa Biblia. Diha mao kini dakong pangamdamana na pod sa mga tao. Kung sinuwi sa wala pa ibubo sa Dios ang silot diri sa kalibutan nga mao ang lunop, nagwali sinuwi kami samtang nagpadulong pata, nagaginod pata ni anang panahon nga ang kalibutan mitakilid na. Asa? Sa pag-atubang ni anang kalaglagan nga gitakda na o gitagna na daan sa Biblia nga walay pagasayloan. Bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Gikudlit man nga ultimo isda laglag ni anang panahona. Matuman gayud ka ng tanan. Pero sa dili pa kana mahitabo, naghatag ang Dios og mga ilhanan. Unsay ilhanan naghatag sa Dios? Mao nang malantaw nato sa Russia ug Ukraine. Mao nang malantaw nato karon sa Israel ug sa Hamas. Ug sa uban pang mga nasod nga niagi na og kagubot. Naas nakasulat sa balang kasulatan. Unsay prueba ni anak Brad Junrel? Ato lang basahon Brad Makarayo diri sa Mateo Kapitulo 24 sa 6 hangtod sa 8. Mao kini ang sulat. Og makadungog kamo mga gubat, og mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain-laing nga mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, managubat ang nasod batok nasod, Ukraine, batok Russia. Hamas versus Israel. Sa nabasa nato sa nakasulat sa Biblia, managubat nasod batok nasod. Og sa una pa nga mga dekada nga nang labay nga adunay mga nasod nga nagubat. Kanang mga gubat-gubat sa matag nasod, minor na. Gamay ra kay nagunahunahon. Unsa na ka? Kung ibubo na sa Dios ang kapungot o ang kalaglagan, dakong kasakitan diri sa kalibutan, nga ultimo isda apektahan niya ng panahona. Maunay pangandamana na to, nga niining panahona karon pangitaon na sa tao. Asa ang ipakabot sa Dios, din ang tao diha kamaluwas, kay ang Dios nagtinguha siya nga ang tanang tao maluwas bisan pa sa iyang takda na ug naa na nga iyang
gikudlit na diya sa Biblia nga ang kalibutan mailalom sa kalaglagan nga gitawag dakong kasakitan pero naapay tinguha ang Dios nga ang tao o ang tanang tao maluwas unta gibutangan pag unta unsay prueba ni anak Brad Jiggy. Ang prueba ni anak Brad Macarayo to nang basahan ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kini maoy maayo og pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong maluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Busa ang tingwa sa Dios mga luwas ang tanang mga tao managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. O naa. Kung ang tanang tao maluwas pa nganong gitingwahaon pa man sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas nga luwas naman ang tao. Doon agi nangalantawan sa Dios nga naagi mahiagom pag-abot ni anang panahona sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung asa dapit nga tingwaon sa Dios, gitingwa sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas o ipatinguha pod sa Dios sa tao, nga ang ipatinguha sa Dios sa tao, mao nga maninguha ang tao sa pagkabot sa kahibalo sa kamatuoran. Asa ang kamatuoran? Ang kamatuoran diin asa ang gisaad sa Dios o gipadala sa Dios para sa mga tao diri sa kalibutan, para nga ang tao matudluan ug unsay angay nga buhaton ug walay lain nga nagpadala niana mao ang Amahan ug ang nagsulti ang atong Ginoong Kristo ug ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan to karon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 lapos hangtod sa 26. Giingon ka na sa pagpahayag. Kini mga butangag gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan ako, ang magdadansig nga mao ang Espiritu Santo, mao ipadala sa Amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan mga butang, ug pahinumdom kaninyo sa tanan niya akong giingon kaninyo. Busa ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Kristo ipadala sa Amahan. Ang atong Ginoong Kristo nagsulti ni ana. Og ang Espiritu Santo kung ipadayon sa bersikulo 27, magtudlo sa tanang mga butang, nas 26 ug 27. Magtudlo sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Diha ang tao angay kabuuton sa tao ug pangitaon sa tao alang-alang sa kaluwasan sa tao. Unsa ang angay buhaton sa tao? Alagaran ang Espiritu Santo diin gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga ipadala sa Amahan diri sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo. May mabasa ba kita sa Biblia, Brad Israel, nga aduna gi pagpangalagad sa tao diha sa Espiritu Santo? Doon na gid tay mabasa Brad Macarayo ug ato nang probahan diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 6 kapitulo 7 bersikulo 6 gingon sa pagpahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron magalagad kita diha sa bag-ong ginabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaan, sinulat ug kalagdaan. Dunay nabasa nato nga bag-o tag pagpangalagad diha sa espiritu. Kung ining espiritu nga diha kita pagbag-o sa pagpangalagad sa ang pulong sa Dios nga Biblia kini, nga kanang espiritu gitin-aw nga Espiritu Santo kana ug diha kita magbag-o sa pagpangalagad. Mao ra gyapong sita sa akong pagbasahan pero ang Biblia nga akong gamiton ang pulong sa Dios giingon. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon. Sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, dunay pag-alagad sa Espiritu Santo, muabot man ang dakong kasakitan. Paningkamutan lang sa tao nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Pag-abot sa dakong kasakitan, siyempre, ang tao mangamuyo ug magampo. Ang Espiritu Santong gialagaran, diha pod mapahinungod ang pagampo tungod kay dunay pagampo para diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Richard? Ato lang pagkaprobahan kana Brad Macarayo dinhi sa Judas 1 sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuohan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, diha ang tao magampo sa Espiritu Santo.
magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, moabot man ang dakong kasakitan nga kalaglagan sa mga tao. Apil na sa mga mananap ug isda. Sa atong nabasa sa Biblia, ang paningkamutan lang sa tao. Mao nang kanunay namo giwali sa kahanginan nga ang pagpangalagad importante diya sa Espiritu Santo ug ang pagampo diya sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato sa Biblia, magkinahanglan man ang tao sa kaluwasan. Ang kaluwasan o katubsanan ni anang panahuna mao gyud ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mao ang patik o timbre sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang pruiba niya na Brad makarayo atong basahon din sa Episo sa iyang kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo adlang sa adlaw sa pagtubos. Busa, ang katubsanan sa tao mao ang gitawag og timbre sa Espiritu Santo. Pagbasahon ka na, diya sa maayong balita Biblia, sa Bibliang Katoliko, gitawag ka na og ang Espiritu Santo patik alang sa kaluwasan sa tao. Sa gibasa sa Biblia, ang kaluwasan ug katubsanan sa tao naa sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan ka alang sa katubsanan ug kaluwasan pag-abot nga anang dakong kasakitan o kalaglagan. Sa nabasa sa Biblia, ang tao mapatikan ug matimbrihan pinaagi sa gitawag ug maayong balita unsay pruiba ni anak Brad Junril. Ato lang pagbasahon Brad Macrayo ang pruiba sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya, kamo usab sa pagdungog ninyo sa tuod nga pulong, sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Og sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang timbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, ang tao di ay matimbrihan ka o timbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa unsag tuyo ug tumong sa timbre sa Espiritu Santo ang katuyuan. Mao nga ang tao maluwas pag-abot niya ng dakong kasakitan nga mao ang kalaglagan sa tanan nga dunay gininhawa dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Ang lutsanan mao ra gyud ang pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Unsang matanga sa maayong balita Bradjigi nga pinaagi ni anang maayong balita matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo. Pinaagi ka na sa maayong balita Brad Macarayo. Sa Maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Ato nang basahon din sa Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manundan nga andi sa pagsunog. Sa way ko kaulaw Brad Macarayo nga ang katumanan niini kita nga mga ministro sa BBC uban sa mga misyonaryo o mga misyonarya. o pinanguluhan sa atong executive. Vice President Reverend Charlito Iunio. Oh, mao na. Busa sa nakasulat sa Biblia mao na nga ang programa sa PBCM miabot og 29 ka mga radio station. Nagpasalamat kita sa mga kaigsuonan nga nagsuportar sa programa sa PBCM aron nga ikabantayog ang balita sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa dili pa mahitabo ang kalaglagan o dakong kasakitan. Giwali sa mga ministro sa PBCM ang kaluwasan nga anaa sa Espiritu Santo pinaagi sa pagwali sa maayong balita. Pagmudawat ka, natimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O diya sa Hebrehanon 10, versikulo 15 hangtod 16, ang tao matimbrihan pinaagi sa pagwali sa Espiritu Santo mutuo ka og ang Espiritu Santo nag-ingon nga isulat niya diha og ipatik sa huna-huna og sa kasing-kasing sa tao. Sa salabutan og kasing-kasing gipatik sa Espiritu Santo ang timbre nga giwali sa mga ministro sa PBCM. Ingon ni ana ang among pagpaningkamot dinhi sa PBCM. Og ang timbre sa Espiritu Santo kung asa ka na nahimutang, naa ka na sa gitawag og sa labutan diha sa agtang nahisulat ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kasiguruhan sa tao magkinaunsa ang kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd?
Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan ito nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 1, tapos hanggang sa 3. Yung ka sa pagpahayag. Tapos niini, nakita ko ang upat ka manulunda, nga nagtindog ya sa upat ka tumoy sa yuta, ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin yung muhuyok sa yuta o sa dagat, o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing manulunda, nga mikayag gikan sa silangan sa adlaw, o nagdala sa timbre sa buhi nga Dios, ug sa makusog nga tingog iyang gisingkita ng upat ka manulunda, nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat, nga mag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios, amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa dunay kato dayong pagpangdagmal, dakong kasakitan, paglaglag, pagdagmal dito diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Samtang dili pa mahitabo, dunay buluhaton nga pagtimbre sa mga tao. Sa unsang paagi matimbrihan ka, giwali ang kaluwasan nga maong Espiritu Santo. Kinsay nagwali? Mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Muna'y tinuod nga pagkaistorya. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon tan-awon ta sa Biblia. Pag-abot sa dakong kasakitan, pagpangdagmal diri sa ibabaw sa naong sa yuta sa kalaglagan, ang mahiagom ni ana, ang mga tao lamang nga wala mudawat sa timbre sa Espiritu Santo, diha sa ilang agtang, naa ang salabutan. Diha gipatik sa Espiritu Santo ang timbre para sa kaluwasan. Kung gidawat mo ang giwali nga kaluwasan nga mao ang Espiritu Santo, sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. May prueba bagid kita, Brother Israel, sa balaang kasulatan nga ang mahiagong pag-abot niya ana, ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga agtang o sa labutan. Doon na gid tayo mabasa, Brad Makarayo, nga atong basahon diri sa Pinadayag, Kapitulo 9, versikulo 3 ngadto sa 4 gingon sa pagpahayag. Ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy, kundi ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agta. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, gipinahan ang mga dulon nga dili nga muhugpa sa yuta, nga gius pagpahayag nga dili nila pagdagmalan ang tanaman ng yuta bisan unsang kahoy nga nagtubo, kundi ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busang mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Mahiagom ni adtong pag-abot takong kasakitan, paglaglag. Mao na nang paghukom sa Dios. Muni among giingon ikaduha nga pagpuo sa Dios nga iyang puohon diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Pag-abot nga muhugpa na ang mga dulon, mabagang dulon na nga muhugpa sa yuta, maunang mudagmal ni ana mahiagom ang wa mudawat sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan pinaagi sa pagwali sa Espiritu Santo nga balita. Literal bang dulon? Ang tubag dili. Nas versikulo 7 hangtod 9. Sa ilang panagway ang mga dulon, daw mga kabayo nga andam alang sa gubat, sa ilang mga ulo dihay mga purong-purong nga bulawan, sa ilang mga naong ingon sa naong, ang ilang naong ingon sa naong sa tao, ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae, o ang ilang mga ngipon ingon sa ngipon sa leon. Sila may mga hingbis nga daw kutamaya nga puthaw, o ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo, o mga kabayo nga nanagpanalagan ngadto sa panggubatan. Dili literal nga dulon, nga naman gihulagway nga ang mga dulon daw mga kabayo. Oh, pura magkabayo. Di pod literal nga kabayo tungod kay ang ilang mga naong ingon sa naong sa tao. O naon sa mga lugar, lisod pod, may tag tikbalang na. Ha? Ambot, o tinuod ba nga na tikbalang? Ang kaputol kabayo, ang kaputol tao. Muna giingon nga, ang ilang mga naong ingon sa naong tao. Kanang giingon nga, daw mga kabayo, nga mauna mga dulon. Unya, giingon dayon, kanang giingon nga mga kabayo, o mga dulon nga daw kabayo, dunay mga pako. O ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Unsay sakay ni ana? Sa bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 17 sa kapitulo 9 sa Pinadayag giingon, o gibuhian ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw, sa bulan, sa tuig, sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagpuyo, ang nga nagkabayo, kaduha pilua, ang napulo kalibo ka mga napulo kalibo nabatian kung ilang
gidaghanon. Ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananaon. Ang mga nagkabayo kanila nagsulob og magkutamaya nga may bulok sa kalayo ga sopre og sa sapiro og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulos mga leon ug gikan sa ilang mga baba nang gula ang kalayo aso og asopre. Unsay sakay ni ana? Linibo-libo ka mga sundalo ang nagsakay ni ana. Manggula gikan ni ana ang kalayo aso o asopre. Asa? Niadto mga dulon nga daw mga kabayo nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung unsa ka nang gitawag nga mga kabayo nga ang nagsakay, libuan ka mga sundalo nga nagsakay ni ana nga manggawas gikan anang giingog mga dulon nga daw kabayo nga manlupad diya sa panggubatan. Nagsakay ang mga kasundaluhan sa Jeremias kapitulo 4 versikulo 13 kama 19 hangtod 20 ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ani akaron siya mo anhi ingon sa mga panganod, ang iyang mga karo ana may sama sa alimpulos, ang iyang mga kabayo kung basahon kini sa World History by Buax Lawson og ni Anderson sa page 478 gitawag kining aerial cavalry. Mga eroplano kining igugubat nga gitawag og mga dulon o mga kabayo nga nagsakay ang mga kasundaluhan nga gihulagway sa Biblia sa wala pay mga eroplano. Ha? Sa unang panahon sa atong Jesucristo na nabada eroplano. Mao tong sa ilang paghulagway sa pagtagna daw mga dulon, daw mga kabayo. Unya matulin pa kay sa agila mulupad. Mao ka na mga eroplanong igugubat. Pag abot niya na, mao nining ni as versikulo 19:20. Ang akong kaguol gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako, dili ko nakapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw. Nakadungog o kalag ko sa tingog sa trumpeta ang pagpagubok alang sa gubat. Pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag baoy gisinggit kay ang tibuok ngayuta nalaglag. O mao na nang giingon dito sa Punias 1, 2, ug 3. Ang yuta nalaglag sa kalit ang akong mga balong-balong nangalumpag ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlok. Gubat di ay ang gisgutan ni ini sa atong nabasa naa sa bersikulo 20 sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang pagpagubok alang sa gubat sa atong nabasa. Tanawa gani ang nahitabo sa Ukraine o sa Russia. Tanawa galing ang bag-o pang nahitabo sa Hamas o Israel nga nag-inkwentro. Unsay nahitabo sa mga dagkong building. Sa usa ka pagpalupad sa mga bomba ni adtong panahon na unsay nahitabo, lusno og lumpag ang mga dagko nga mga building ug ang mga sakyanan di na mapuslan. Ingon ni ana ang panagna nga nakasulat sa Biblia, pero parsyal pa lang na. Base sa gisultis atong Ginoong Kristo. Doon na pagyoy dako. Kalibutan na. Nga gitawag nga paglaglag sa Dios ni anang panahon na nga wa nagyug kay kadaganan bisag asa pagkatago mailalom gyud ka anang panahon na. Munang paningkamutan sa tao karon magtarong ang tao ug mudawat alang sa kaluwasan sa tao. Sa stand sa mga ministros ni BCN, naami kanunay nagwali para sa kaluwasan nga mao ang gitawag ug unsa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan nga mao ning among pagwali kanunay sa kahanginan uban sa pagkamatarong sama sa gibuhat ni Noe sa unang panahon. Ang kalaglagan nga gipasabot mao kana nga ang yuta mahimong walay sulod. Unsay prueba ni ana Brad Jan? Ang prueba ni ana Brad Macarayo ato ra masahan diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Tungo ang yuta o gahimon nga walay sulod gayon o pagalaglagon gayon kay si Yuba mo ay nagsulti nining pulunga. Tungod ni ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta o sila na nagpuyo sulod niya na kaplagan nga sadaan mo sa ang pumuluyo sa yuta ng nangasunog o yutay lamang ang naghibilin. Mo nang giingon ang yuta mahimong walay sulod, pagalaglagon pinaagi sa tunglo, masunog.
ang ania sa yuta ug ang tanang tao nga nagkasala jutay lang ang mahibilin. Mao na nang naning kamot nga kabuton ang giingon nga makabot sa kahibalos kamatuoran gitingwa sa Dios nga maluwas. Unsang paagi makuha na pinaagi sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Ikapilang tunglo nga maoy musunog sa yuta umulaglag diri sa ibabaw sa naong sa yuta nga moy giingon sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan Brad Romy. Ikapilang tunglo. Ikatulog yun ka na nga itong Brad Makarayo. Ang priba, itong basahon din siya nakasulat sa Bugna, sa iyang Kapitulo 11, versikulo 14. Mingagi na ang ikaduha katunglo, aniya karon ang ikatulo katunglo, muabot sa madali. Busa, ikatulong tunglo di ay ang makapahimong walay sulod sa yuta ug mulaglag. Mao na nang giingon kalaglagan sa Dios dinhi sa ibabaw sa naong kalaglagan sa tao nagisulti na daan gitakda na sa Dios, kalaglagan sa tanang mga buhi nga adunay gininhawa dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Apektado na ang mga isda na ikatulong tunglo. Unsa bang gitawag nga ikatulong tunglo nga musunog sa yuta? Walay lain mao kana ang gubat ang gipasabot unsay prueba ni ana Brad Richard. Aduna gid ikatulong gubat sa kalibutan, Brad Makarayo. Ato lang magaprubahan din sa Isaias sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 ginaingon sa pagpahayag. Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya sa kabangis ug siya sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug niini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, kana diyang giingon nga tunglo nga mao kanang ikatulo nga musunog umulaglag sa naong sa yuta walay lain mao kana ang gitawag og kusog sa gubat sa atong nabasa. Kung ikatulong gubat sa kalibutan ang muhimong walay sulod sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, walay kadaganan ang tao di anang panahonan. Ngano? Kung ang tanang nasod mag-inkwentro na, tibuok kalibutan na, wala na'y mahimo o unsag kay mahitabo dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Ang paglaom sa tao, maura gyud nga nakapangalagad ka diya sa Espiritu Santo kay mao ginaanggitan niya diri sa Biblia nga kaluwasan wa nay lain pa mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Pagpangalagad diya sa Espiritu Santo natimbrihan ka og natiman-an ka sa Dios nga luwason ka pag-abot ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. Karon unsa may kalabdanan sa Espiritu Santo bahin sa kaluwasan sa tao. Dakog kalambigitan ngano man ang Espiritu Santo siya ang magtudlo sa tanang butang ug ang Espiritu Santo kay siya may mutudlo sa tanang mga butang dunay lutsanan sa tao pag-abot si katulong gubat sa kalibutan alang sa kaluwasan. Kung diya man sa Espiritu Santo sa gutom ka man ug sa gubat ug sa kamatay luwason ka pinaagi sa kagahom sa espada sa atong nabasa nga nakasulat sa mabasa sa Biblia. Unsay prueba ni anak Brad Gigi? Ang prueba niya, Brad Makarayo, parang sa nakasulat sa Job, Kapitulo 5, versikulo 20. Sa tingko to magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon o sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa, diya sa kagahom sa espada luwason ka. Gutom, kamatay, gubat, paningkamuti lang. Nga anaa ang kagahom sa espada ug kanang kagahom sa espada walay lain mao kana ang gitawag og pulong sa Dios nga gipakasamag espada sa gahom sa pulong sa Dios. Maluwas ang tao panahon sa gubat sa kamatay nga mahitabo diri sa kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Junril? Ato lang basahon, Brad Makarayo, diri sa ang pulong sa Dios Biblia diri sa sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamitaw sab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Mao kanatong nabasa, Brad Makarayo. Busa, giingon sa Hebrehanon 4:12 ang pulong sa Dios gamhanan nga nagalihok labi pang gamhanan kay nga nagalihok labi pang mahait sa espada nga duhay sulab. Busa ang pulong sa Dios nga atag sa Espiritu Santo gamhanan.
Mao na nang giingon bitaw sa pagsaad ni Kristo sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kamo nga nagsudom karon. Andam na ba ka? Kita ni ana pag-abot unya si katulong gubat sa kalibutan. Among panghinauton nga dili na lang ang atong ipokus ingon man ang kanang kalibutanon nga pagtagbaw sa atong unodnon nga pagpangibog unsa man na mao kanang pagpatuyang nato sa mga gipangbawal sa Dios nga dili angay nga imno nato og dili angay kauno nato. Niana nga mga panahon na kay maura na ang hanig sa tao aron ang tao mataga-agdalan aron mahitumpawa ka nga malaglag ka pag-abot si katulong gubat sa kalibutan. Pero luyo ni anang tanan, wala kami hunong sa pagpanghimatuod, sa pagpahibalo, sa kaluwasan nga anhi ra gyud makaplagan sa tao sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unsaon man nga mao may gisulat sa Biblia. Ang giingon nga pag-ampo naa sa Espiritu Santo, ang pagpangalagad alang sa kaluwasan naa sa Espiritu Santo, ang pagtudlo naa sa Espiritu Santo ug ang ihatag sa Espiritu Santo mao ang pulong para doon na kita'y magamit sama sa arka sa unang panahon. Sa lunok ang kaluwasan arka mao gihatag sa Dios nga ipabuhat karon ang ipabuhat sa Dios. Dawata ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao gipaila sa ato Ginoong Kristo nga maoy kaluwasan sa tao pag-abot anang ikatulong gubat sa kalibutan sa pagpangalagan ug mauning amo karong pagpaningkamot nga pagwali. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras hinaot nga nakatabang kini kaninyo sa pagpaningkamot o sa pag-ila sa pagpangalagan alang sa kaluwasan. Ang kaluwasan naa sa bag-ong pagpangalagan diha sa Espiritu Santo. Panginauto na mo nga makahukom kamo sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan aron sa ingon ni ana magkahiusa kita nga mga laga diya sa Espiritu Santo alang sa atong kaluwasan, sa atong kaugalingon o sa atong pamilya. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas New Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. O kiniusap inyong alagad sa kahanginan, Brother Richard Impidad. Kiniusap si Brother J.G. Macarayo. Kiniusap si Brother Junrel Malinaw. Kiniusap si Brother Roberto Maturon ng Piedad. Kaniusap si Brother Lloyd Casillo Banera. Kinusap si Brother Rumi Rama Camus. Kinusap si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw nga gabi kanatong. Tayo